Magisgot kita karon sa tinuod nga paghinulsol sumala sa ikadawang Korinto 7 verse 10. Adunay duha ka approach kining paghinulsol nga gihisgutan. Kalibutanon nga paghinulsol o ikaduha Diyos nun nga paghinulsol. Best example ni si Judas. Sa diya nabatikdan niya nga nakasali siya sa Ginoo, nagbasol tinuod siya pero iyang gihunusan ang iyang kinabuhi. Ug daghang mga tao karon anani abi kay nakasala sila, dali ra sila ma-discourage, dili na sila mopadayon mga lagad sa Ginoo o dili na sila mo try nga mopadayon. Ikaduha Diyos no nga paghinulsol, ang best example ni si Pedro. Sila nabatigdan niya nga gilimod niya si Jesus sa makatulo, naguol siya o nagbasol pero iyang ginulsulan ang iyang sala. Kung nalingkamot nga mahibalik sa Ginoo aron nga ma-restore. Ug tuod man nagpadayon siya ug gisaligyan siya sa Ginoo ug nahimong leader poli sa atong ginubusa mga igsuon. Ang isyu dili nang makasala kita. Ang isyu mupadayon ka ba sa Ginoo uban sa pagtuo nga ma-restore ka.